Nunot sa nagpadayong gubat karon sa Middle East, mitataw ang Philippine Air Force. Nga gipanag-iya sa Pilipinas ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement kun EDCA sites nga naasulod sa jurisdiksyon sa nasud ug mahinungdanon kini nga component sa military bases sa Philippine Air Force. Sa official statement nga gipadala sa Philippine Air Force sa Regional TV Balitang Bistak, gihimugatan niini nga ang mga naasoyng EDCA sites wala gipanag-iya sa mga langyaw. Katuyuan sa pagpabarog sa maong mga EDCA sites, mao ang pagpaligon sa depensa sa nasud, pagpalambo sa disaster response ug humanitarian assistance capabilities, lakip na ang pagpalambo sa operational interoperability sa mga allied forces. Nagpabiling manalipod ang Philippine Air Force sa nasudnong teritoryo sa nasud ug paniguruon nga ang tanang mga kalihukan sulod sa mga pasilidad muhatod sa seguridad ug kaayuhan sa mga Pilipino. Adunay siyam ka mga EDCA sites ang Pilipinas. Naglakip kini sa Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro, Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Mactan Benito Ebuen Air Base sa Lapu-Lapu City, Naval Base Camilo Osayas sa Santa Ana, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Isabela, Lalo Airport sa Cagayan ug Balabac Island sa Palawan.